Naubay-ubay nga pagtuluan ng si Jesus sa atong gospel reading. Mukuha lang tagpipila ka book nini. Primero, ningon si Jesus, pagbaton mo og mga higala, pinaagi sa mga bahandi nining kalibutana, aron ni kahurot na niini, dawaton mo dito sa way katapusang puloy-anan. So, usan ni ka nindot og inspiring ka mensahe ni Kristo. Dili ta mahigugmas mga butang nining kalibutana. Kaya ang Diyos gyud mo'y number one nga itong higugmaon o higugmaon sa nato ang atong isikataw. Pero ang mga butang nga atong hinaguan, mga butang nga ginansya sa atong trabaho o sa atong negosyo, kining tanang butang nga atong nadawat, temporary ra gyud sila, lumalabay ra gyud. Dili nato ni maangkon hangtod sangtod. Lumalabay ta ni kalibutana o kining mga butang atong gipanagiya karon, di ni mukuyog natos lubnganan. O ang usahay, os makadaghan, di pa ganito mamatay, nawa atong bay kay nahugno, nawa atong bay kay nasunog. So, unsay nindot nga mensahe ni Kristo, tanang butang nga naa nato, tanang mga talents nga atong nadawat kay balo nga atong na-acquire, gamito nato ni pagtabang, pagigugma sa atong isikataw. Munang dili ta may gugmas mga butang, gamito nato ang mga butang nga naa nato pagtabang, pag-inspire sa atong isikataw. Kamong mga ginikanan, wadwad mo maayo para sa mga bata. Dili paigo nga ang inyong bata, inigmata ninyo, I love you dong, I love you day. Unya, wa niyo pakana. I love you dong, I love you day, pero wa niyo pa eskwelahan kay naa sa kalisod. Munang wadwad yun mayo ang ginikanan, aron unsay angay dawatos bata, mahatag yun sa ginikanan. Bisag pobre ang pamilya, pero ang mga anak mulahos yun sa college. Kay mangita yun silang paagi, unsaon nila paghigugmas ang ilang mga anak. Mao na nga, doon natay livelihood programs itong parokya, nagsugod ng tagpahuam o kwarta sa mga sakop sa mga ministries nga nasa kalisod. Nakapahuam tag 5,000, magtiayon gani ang nagtrabaho sa parokya, magpahuam tag 20,000, aron gamito nila ng kwarta paghigugma sa ilang kaugalingong pamilya. Aron ang mga anak ma-empowered nila ug ang mga anak nga ilang gihatagan, gipaambitan, unsay naa nila mga bata nga makahatag na pud og security sa ilang ginikanan kung matiguang ug magsakit-sakit na. So ang atong na-acquire, gamito nato sa pagigugma. Di gyud unta may tabo nga makuripot ta ug unsay ato-ato ra gyud, di ta kamong manghatag. Mao na ang ato nang nasugdan dinistong parokya sa miaging tuig human sa pandemic nga kada buwan ang makapilya magmisa unya humas misa tapuson og agape, sharing sa atong pagkaon. Makita gyud nako ang mga bata nga maka-appreciate gyud niini ug dunay kaon-kaon sa kapilya kada buwan. Ug ang mga bata ma-expose na yung mga butanga, sila ma-train sa to be givers kung sila mahingkod na. So, pagkanindot sa mensahe ni Kristo, pagbaton mong manghigala, pinaagi sa bahandi nga inyong nadawat. Inikahurot nining tanan, makasugtas gingharian nga wa na'y katapusan. Wa na tay bahandi nga tawhanon dito sa langit. Ang greatest gift nga to masinati dito, ang gugma nga wa na'y katapusan. Ang atong love for one another, kay kita mahimo usa ka katawon, usa ka pamilya uban sa Dios nga atong amahan. Ningon si Jesus, kinsa tong kasaligan sa gagmay mga butang, kasaligan sa dagko. Ang limbungan sa gagmay mga butang, limbungan sa dagko. Busa kung kamo di kasaligan sa paggamit sa mga bahandi ning kalibutana, kinsay mupiyal ninyo sa tinuod nga bahandi. So ang kasaligan sa gagmay, kasaligan sa dagko. Ang limbungan sa gagmay, limbungan sa dagko. Ang kasaligan sa mga gagmay butang,
mga butang, mga bahandi, pagkanindot niya ng tawhanan, tungod kay unsay iya gamiton niya sa pagtabang sa uban. Pero katong mga tao nga wa kasabot, unsay iya gyud. Di manghatag, di mo paambit. Ug ang uban pagani, ang dili iyahon pagani. Munang dunay mga kawatan, dunay mga limbungan sa gagmay, malimbungan sa nasdako. Munang di ta kasaligan sa gagmay mga butang, di sabta kasaligan sa mga dako. Mao na nga ang atong honesty, ato gining developon. Unsay ato ni, pero gamiton ta ni pagtabang sa uban. Di kita manghilabot sa butang nga dili ato, kay ila man na ang ato, pero gamiton nato ni pagtabang sa uban. So ang tao nga puno sa pagtuo, mugamit unsay naa niya pagtabang sa uban. Pero ang tao nga way pagtuo, o kuwangan o timbang ang pagtuo, di siya manghatag, una posible gani, manghilabot pa siya sa mga butang nga dili iya. Mao na nga sa mga organizations, sa politika, o sa bisan sa mga kapilya, dunay mga tao nga in charge sa kwarta. Ang limbungan, manglimbong yun, mangawat yun, ma-involve yun sa corruption. Kung ang atong gibutaran sa miaging mga eleksyon, national elections miaging tuig o sa local elections sa miaging November, kung silang atong gibutaran unya limbungan, manglimbong yun. O silang atong gibutaran wa maanad sa pagpangalagan, lisod-lisod yun ang pagpangalagan. Ang paghatag sa iyang constituents, sa mga katawan, nga namutar niya, ug apil na ang wa mamutar niya, kung di gid siya hilig sa pagigugma, di gid siya makahigugma. Muna mga kaigsunan, unsay atong gihukman sa miaging mga eleksyon sa nanglabay mga tuig, ug sayop ang atong paghukom kinsay butaran, kita sa makasinati sa sayop nato. Kaya ang atong gibutaran, di gyud maayong mga lagad. Daghan kay na-involved sa corruption sa gobyerno, gikan sa national level hangtod sa local level. Kaya kung ang atong gibutaran di kasaligan o di kamong mga lagad, ingon ana sa ang kabati sa atong katilingban. Muna nindot nga mga gagmayng bata ato yung agakon sa pagtuo, aron ang mga bata gagmay pa kasaligan na. May numdog ko sa akong pagumangkon sa pag-agawan nga unahimo ng usa ka milyonaryo. Kaniadto nakabisita ko sa ilang bahay dito sa Jensan sa Mindanao. Pagkanindot, mga 40 kapin ang ilang lansa, barko nga gagmay, panagat dito sa dagat dapit sa Mindanao o kanong dagat padung diri sa Pacific Ocean. Pagkadaghan sa iyang barko, nakasud ko sa usa ka building, mga 3-4 story building nga ang ground floor tuwa dito ang freezer. Ang ilang kuha nga mga isda ibutang dito sa tibok grounds nga kanang dito i-freeze ang mga isda sa dili pa nila ipada sa ubang mga nasod. Pagkadako siyang building, mangod na ko mga 2 o 3 ka tuig sa elementary pa mi. Ayang mama maestra na ko sa grade 5. Pero nakaswerte lagi siya kay naminyo siya usang ka classmate man to niya sa Southwestern, unya kanang di gid sila may pagkabutang. Pero pag abot nila sa Mindanao, kaya dito na sila namuyo, ang mama sa ginikanan sa iyang asawa na ay gamay negosyo. Mamalit og isda na sila'y dikarga, dados Cagayan, dados sa Davao. O giagak sila sa pagnegosyo. O maagyong pagkada ang negosyo nga gi-offer sa ginikanan sa babae.
Hangtod nga nagkadaghan ang ilang sakyanan. Palit og mga isda kanang gikan sa Jensan, apil ang mga dagkong isda, silang tumod padung sa Cagayan, padung sa Davao. Hangtod nga nidako ang ilang negosyo, nagsugod na sila og panagat. Niabot og 40 kapin ang ilang panagatan. Pila ka libo to ilang mga trabahante. Ang krudo lang para sa ilang sakya, ilang sakaya sa ilang barko. Ugwa ko may masayop sa akong recollection, moabot og 13 million ang ilang budget sa krudo. Pagkadako sa ilang negosyo. Ulipay kay mga tao kay nakapanginabuhi sila. Pero ang ilang mga anak nagtubo elementary, gidaan nila sa Cebu sa Talamban. Na sila bahay nga nasa Talamban area o niyang ilang mga anak na sa international school. Pagkanindot, ang mga bata paka-paka og in English. Maay kay mo in English, pero ang mga bata di ka maong mugamit og kwarta. Kay wa man sila pliti-pliti padung sa eskwelahan, kay ihatod kuha man sila sa ilang service. Kaya doon na sa ko'y parinte, pag umangkon, nga ila pong gimong driver, nga mo'y tigatod kuha. Di ka mong mugamit ang batag kwartang 100, 500, 1,000, di ka mao. Wa man nila anara o gunit o kwarta. Ilang gisabot ang kantin sa international school. Nga kung ang ilang mga anak muadto sa kantin, pakwaon og ilista lang kada Biyernes bayran ang nautang sa mga bata. So kung gutumo ng mga bata panahon sa recess o sa snack time, muadto sila sa kantin, order sila sa ilang ganahang kaunon, pero why kwarta na info. Ningon ang akong pagumangkon, Padre, nag-ipon rami sa usa ka kwarto. Ang among kwarta, Padre, kanang mga giripang rimit-rimit tanan, ibutang lang sa lamisa sa among kwarto. 500, 1,000, tagpilang mo abot og 50, 100, 200,000 na diya ilang gi-arrange sa among kwarta. Wa gyoy hitabo nga nay usa ka kwartang 500, 1,000 nga mawa. Di gyud mangawat ang ilang anak. Kaya di man ka mong mugamit sa kwarta. Wa nila anara o gunit ang kwarta ang ilang mga bata. Di gyud mangawat. Kasaligan gyud ang ilang mga anak. Sa gagmay pa mi, labi na ko, kay taga-tagaan mami og 25 centavos kanito, 10 centavos, gagmay kayo ang ihatag, ipalit-palit na may klase. Dagantang mga batanon, taga ang kwarta. Unsa may tabo, dunay dakong tendency ang mga bata kaniadto nga gianad og gunit kwarta ug ang mga bata nato karon nga gianad og hatag-hatag kwarta magkat-on bisag wa tudloi sa pagpangawat. Mao nang di kay ko malipay ba nga nagagmay bata tagaag 20 pesos. Kay kanang bata ma-in love yun na sa kwarta. Binata nga love for money. Nahurot yung 20, napasipaliton, pero wala si kwarta, magkat-on sa paghilabot sa pitaka ni mama. Dili tanan, pero dunay tendency ang bata nga gianad og gunit og kwarta, makawatan gyud na. Kay mutubo man ang iyang love for money. Nindot unta kamong mamagpapa, mga lulog-lula, ang gagmay mga bata ayaw gyud pagunita og kwarta. Naidagang bata mangumpisal sud sa 35 ka tuig sa akong pagpakumpis 36 ka tuig, mga bata nga di manguli og sukli. Kadili man pud follow-up ni mama o papa. Kung ang bata na anag pangawat elementary pa, ni samot pag high school, ni samot pag college, kung makapitana, mangawat sabna.
Kung mga senador na sa Pilipinas, mga presidente, posible nitubo na ang iyang love for money, not love for people, using money. Ug daghan tang mga dishonest nga mga anak, dishonest nga mga bana, dishonest nga mga asawa, ug mga leaders sa atong katiliman. Muna magkaigsunan, nindot nga maagak ta nga kinsa tong kasaligan sa gagmayng mga butang, kasaligan sa dagko. Ang limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan sa dagko. So nindot nga magkatunta, manudlo ta sa atong mga bata to share. Pagpaambit unsay naa nato, atong ipaambit sa uban. Mao bitaw nga ug mag-birthday bitaw ang usa ka member of the family, a family of 6. Silang 5 muhatag regalo sa nag-birthday. Kada usa ang kamanghuran sa 5 ka anak nag-birthday, ang 4 ka maguwang muhatag og regalo. Happy birthday Dudong, happy birthday, na ako'y regalo. Katuntas paghinatagay. Any Christmas sa 24 sa gabi ug manimba mo sa gabi pagkanindot niya human sa misa, mag-abot mo sa inyong balay ug mag-exchanging gifts mo. Happy birthday, Merry Christmas Papa. Papa, Merry Christmas. Papa, Merry Christmas. Unom ka na, puros nang hatag regalo ni Papa, nang hatag regalo ni Mama. Ang tanong magsuon, naghinatagay sa regalo. Kaya there is love for all the members in the family. Nagkahigugmaay sila, naghinatagay sila. Ligamit og mga butang nga instrumento sa paghigugma sa ilang kauban sa pamilya. Muna mag-practice na sa gikan sa Sibunga hangtod din sa Paknaan. Ang mga taga-kumbinto, nakakaton gid sila pag hinatagay. Nag-birthday si Norman, akong driver, so silang tanan nas kumbinto manghatag og birthday gift. Kung nag-birthday ang madre, ang tanang mga sako sa kumbinto manghatag yun. Maghinatagay. Karong Disyembre, ang taga-kumbinto mag-exchanging gifts sila. Kung 13 o 12 sila kabuok, makadawat sila og 11 ka regalo. 11 pod ka regalo ang ilang ihatag sa ilang kauban sa kumbinto. Dili ni sila mga parente. Lain-lain, naay taga Pinumungahan, naay taga Lagtang, naay taga Negros, nag-abot sila dis kumbinto. Pero mura sila mga suod na kaayo. Kay panahon sa mga big celebrations na sila'y paghinatagay. Gigamit ang mga butang, nining kalibutana, pagpadayag sa ilang gugma, sa ilang kauban sa kumbinto. So inapunta magkaigsunan, ato ning padayonon, kining nindot kay mensahe ni Kristo, mutubo unta ni ang atong gugma para sa usa-usa. Ako sa mga usa ka pari, mag-consider nako ang tibok parokya nga akong pamilya. Munang magpistang usa ka kapilya, hatag-hatag sabta og inasal, hatag sabta ice cream nga usa ka banyera. Sharing, pagkanindot kung kita mahimong usa ka pamilya nga nagtinabangay, naghinatagay. Naatay lively program, nagpahuwam ta sa mga naas kalisod nga mga nagtrabaho sa parokya. Aron makafeel siya nga ang simbahan nagpakabana sa iyang sitwasyon. Ang pari, nakita ninyo nga mu-pray over, muampo sa masakiton. Unya, muduol ang mga tao nga magpatabang og ampo. Na taga-tabok karon ni simba apil sa siya sa atong live streaming mass ug nituyog sa simba karon bisag sakop siya sa Fatima Parish sa Basak. Nyari siya, kay magpaampo siya, kay nasa mga balatian, unya mangpisal sab siya, humans misa. Kagahapon, katong taga-Pardo, alas 3 sila kadlawon,
nagbiyahe na sila padung diri aron makaapil sa atong misa sa alas 5 pasado. Ug usa nila gikan sa Amerika, gikuha gipaadto sa iyang anak. Unya na problema sa siyang kamot dinhi, dili masaka, di masaka. So human nag-pray-over ko, unya ang iyang kamot di masaka, gi x-rayhan siya dito sa Amerika. Niya bro, operahan naman siguro to, niya wa pa madayon. So niingon ang anak kay muuli ay naman siya sa Cebu, niingon ang anak pa-check up lang kag balik sa Cebu. Inig-uli niyo. So nangari sila kay man nagpatabag ampo. Ang iyang kamot di masaka. Pigi pa stretch na ko ang iyang kamot. Niya pa kamay saka. Kutob ra gid diha. Balik-balik. Nga stretch sa pud, balik. Di good, kutob ra gid diha. Kay muungot diri. Balik ka pud. Unya, isaka imo ka, isaka, pakpak yung Ginoo. Hala, nisaka man, pakpak, pagkadako siyang kalipay. Ang iyang makauban gikan sa pardo, mga 4-5 man siya utos na kabog, nalipay gyud natandog. Kay nakaduol sila, nakapangitlag tabang sa pari, na di mo baliban kung hangyoon sa pagampo sa dunay balatian. Napoy 3-4 kabog gikan sa daan bantayan. Alas 3 po sila nang lakaw ng biyahe gikan sa bantayan o makabus misa. Pagkanindot ang usa ka babae na miniunon mga 50 ka pinsilo iyang edad, kaslunon siya, nagtigom-tigom sila kwarta kay ang iyang uyab tuama sa gawas. Unya na problema sila kay ang natigom nga kwarta para sa kasal, nagasto man niya sa MRI o uban pang mga pagpa-check up niya. Tungod kay hutasan siya, naluya siya, unya doon na siya cancer na siya sa lungs. Na problema siya. Niya maka-appeal siya sa itong live streaming mass, nibiyahe sila para rin. Nagpatabag ampo. Siya rang usa sa balay, pero gikuyugan siya sa usa ka pag-umangkon. Nikuyog ang iyong pag-umangkon kagapon, o ang iyong pag-umangkon makuha og board exam sa teachers board. Sometime this month or next month pa to. Nikuyog, dako nga babae ang iyang pag-umangkon og na-slide, og maglisod og lakaw. Iniglakaw ang iyang left side, sakit yung kaayo. Sud na pila ka semana. Niya siya sa nisway o patabang og ampo. Akong gipa-stretch na po diyan duha ka tiil, gisay sa duha ka sa siya, unya gipalakaw na ko, sakit pa. Hangtod nga gipaliuk-liuk na ko ang iyang tiil, wa na gyud magsakit. Pagkanindot, ug sila manabi gyud, manudlo sa uban, nga ang musalig sa Ginoo makakita gyud ug panalangin. Unya pagkaudto na sab, niabot na sab ang 4 ka buok o 5 bato ka buok taga Tipulo man siguro tusus mga tiguang taga Tipulo Dres Mandawi 2 ka buok 80 anyos gikuha gidasig sa taga 6.5 nga suod nila ari mo sa Paknaan. Nagtaksi ang mga tiguang diri unya pa-pre-over puros dunay balatian ug silang upat nga niari din nakakita nga naay Ginoo nga maayo ug maluluyon. Duna sila'y usa ka suod nga naa nagpuyo na diri ug iyang gihangyo nga ari mo sa Paknaan. Sugaton ta mo diri sa simbahan ug siya nga nangimbitar sa mga tiguan, nahimo siya nga agent of change. Mutubo gyud ang pagtuo ni atong mga tiguang. Uni ako silang giingnan, iniguli ninyo, mangita mo paagi nga makakumpisal mo sa Subang Dako, San Roque Parish. Uni katusang kuha og board exams nga tagadaan bantayan, inday ano sa ikatapusan ni mo kumpisal. Pag grade 6 pa, pag graduate niya sa elementary, wa na gyud siya kakumpisal high school o college. Kay wa pud maaga. Inday ilista tanan sa nimuha, ilista tanan sa sukos ginikanan, tanan-tanan. Suwat. Nidawat ka kwarta sa eleksyon, inday sa leader magani o pa rin, ay suwat nag-apil.
O kato sa mga tiguang stipulo, isuwat sa daw to kwarta sus, nag-agik-ik ang mga tiguang. Kay kada eleksyon, manawat yun sila. Iyon ini ang atong pagkiya. Aron mutubo ang atong pagsalig sa Dios. Ug dunay mga butang nga ipaambit ang Dios, makita sa Dios nga kasaligan sabta bisan sa gagmayng mga butang. Ang atong mga sipyat ang kunon muna ang pagkumpisan mahimong tani nga regular activity na atong pahitabon. Ang kunta nga nasipyata ang makabalik ta ug puyo og kinabuhi nga subay gyud sa kabubuton sa Ginoo. So inapunta nga karong umaabot nga novena nato, novena sa Birhen sa Regla nga sugda nato ugma hangtod sa iyang pista sa 21, daghang pantang nga moapil sa tong aurora, muhimo og tinuyo nga sakripisyo. Kita magsakripisyo aron makaampo ta sa dugang conversion dinhi sa atong parokya. Makaampo ta nga unta wa nay bagyo, way katalagman mo igos tong parokya. Kay kita nga gihatagan sa gasas pagtuo, gamiton tani sa atong paghigugma sa atong isikata. Makaampo ta sa mga tao nga natug pa, naghagug pa, nagampo ta nga kita dito sa parokya, mapuno ta sa panalangin gikan sa katawan. Pinaangis itong pag-ampog sakripisyo, dagang pa itong mga tao madasig nga mubalik na sa sabakan sa simbahan, labi na diya sa kumpisanan. Karong umaabot nga December, maghimo na sabta o Grand Confession. Mga 20 ka pari mutabang sa pagpakupisa, daghan paunta nga atong madani nga makabalik sa kumpisalan ang mga magtiayon uban sa ilang mga anak.